A day in my life mga kawitik, basta taga probinsya, mangita gyud paagi nga makakilaw bisag naa ta sa Middle East. Naman po'y priskong isda diri. Nagtuo mo nga kata ng isda dili oy. Nako. Nagkaunon pa mangani ta. Napay baboy sinagol. So, tara mga ahon to guys. Gutom naman. Kinilaw. Kining taga probinsya, mingawon jud ni kinilaw. O katong mga OFW nga Bisaya, Bekos. follow na mo. Wow, lang ya guys, oh. Laging pagkatimplang bawitik ba? Sus, makasinggit kitang mama ani tabang kalami gayo. Lami naog. Bahaw. Ang kanon. Kauntang kinilaw. Kauntang Manaon na ta. Lami kupon ini ang sabaw sa kinilawis no, bisag aslong. Suka. Dabi. Basta panalagsan ng lami, gigayo. Pero gani nga, ga-istorya Hello ako. guys, oh. Kapanulon kong laway in taon. Sinununan. Grabe. Labas pa. Dan luga yung tutunlan. Nagtanaw ko. Tanaw ay gid mo eh. Ingna ko wala mo galaway galantaw ani. Sa di mo kagwanta. Tulog gid yung laway. Ako naghauna-una po mong magkilaw mo ugma. Agoy. Sakpa na. 30. Do 30. Singgit pag Duterte. Lami mo niya magkilaw tagay panalagsa guys. Kay fan food ba? Tambal sa sumbol bitaw. Kay sigurag karne. Kung dili mag-utan, kilaw dayon. Ako sa usa ka bulan mag-ilaw jud ko kaduha guys. Ambot nga no puga. Sige mo tagkuan na good. Kilaw sa una. Mingaw naman ta. Wag ko nang kinanan no, paspas kayo. So meaning gana gyud. Ay, isir ninyo ni taon kay gutom kayo. Perfect combination ning kinilaw ug inununan guys. Samot na unay kape nga 3 in 1 ani. Kinilaw guys. Kastilan. Ay. Kalamiya. Kining Middle East guys, labi na sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Labas po silang isda diri gyud kay gikan sa Oman. Gikan sa kasikbit nga mga kuan ba. Nasod Oman kasagaran diri or di ana sa kuan. Kana ang ilang lawod na may daghang isda. Pinili pa nila. Pero kani galunggong ni guys sa ungi kuan. Di kuag bukog ba. Then kuan dayon din palit ko og suka dito sa tapas batsoy nga tinimplahan na daan. Asin na lang kuan. Bombay panakot. Ilang suka na may kayo. Nawag ko na may higupon. Ang dami ang kaya. Kagwanta mo ani. Charuhay di mo pakalayag ani eh. Yung nakugbaka ko di mo makashare aning niyang video. Share na mo diya mga OFW. Pakos kalaway po nagid mo ani. Gutom man kung bagor mo nakaon. Gigutom na ko sa bagor ko nakaon. Wa gano ning pagkauna eh. Sabi na itong mga Bisaya nga OFW sos makatawag ito kuan dito hinumdum dito aning sa ilasan nga kung kaon. Higo pa sa baw. Ahay. Dugay-dugay naman yung video ha, pero ako na nang ilabang mo pa pag-upload. Okay. Okay, harot na. So, saman, magkilaw ta ugma. So, diri ra kutob ni akong video kay taas-taas naman. May